Mas maayo pa ang kabos nga nagakinabuhi og matarong kaysa buwang-buwang nga bakakon. Dili maayo nga kugihan kaapan walay nahibaluan. Dili usab maayo nga magdali-dali kay basig masayop ka. May mga tawo nga nagadaot sa ilang kaugalingon pinaagi sa ilang kabuwang. Ugunya ang Ginoo pa ang ilang basolon. Ang adunahan daghag higala apan ang kabos biyaan sa iyang mga higala. Ang bakakon nga saksi silutan ug si bisan kinsa nga nagabakak dili makalingkawas sa silot, daghan ang makighigala sa mga iladong tawo aron paboran sila, ug ang tanang mga tawo makighigala sa manggihatagon. Kon kabus ka, dili ka tagdon sa imong mga paryente ug labaw na gayod sa imong higala. Kon kinahanglanon mo sila, dili mo sila madangpan. Ang tawo nga nagatinguha nga magmaalamon na higugma sa iyang kaugalingon ug siya magmauswagon. Ang bakakon nga saksi silutan ug si bisan kinsa nga nagabakak malaglag. Dili angayan nga magkinabuhi sa kaharuhay ang tawong buwang-buwang, ug labi ng dili angayan nga mugahom sa mga tigdumala ang usa ka ulipon. Kon mapailubon ka, nagpadayag ka na nga maalamon ka. Ug kon magpasaylo ka sa mga nakasala kanimo, maghatod kinig kadungganan kanimo. Ang kasuko sa hari sama sa ngulob sa leon, apan ang iyang kaayo sama sa yamog sa tanaman. Ang buwang-buwang nga anak makadala og kalaglagan sa iyang amahan. Ang asawa nga tagaw-tawan perwisyo sama sa nagtulong nga atop. Mapanunod gikan sa ginikanan ang balay ug ang uban pang kaptangan. Apan ang Ginoo lang ang makahatag og maalamon nga asawa. Kung tapulan ka og sigirag katulog, magutman kagayod. Ang tawo nga nagatuman sa mga sugo sa Dios magkinabuhi sa dayon. Apan ang wala nagatuman mamatay, kung muhatag ka sa mga kabus, sama lang nga nagpahulam ka sa Ginoo, kay ang Ginoo mobayad kanimo. Disiplinaha ang imong mga anak samtang may panahon pa. Kung dili mo sila disiplinahon, giguba mo ang ilang kinabuhi, pasagdi nga manubag sa iyang binuhatan ang tawong daling masuko. Kay kung tabangan mo siya, utrohon ra gihapon na niya. Pamatiya ang mga tambag ug pagtulid sa imong pamatasan, aron magmaalamon ka sa umaabot. Daghan kitag mga plano, apan ang kabubuton sa Ginoo maoy matuman. Ganahan kitag tawo nga maayo, mas maayo pa ang tawong kabos kaysa bakakon. Tahora ang Ginoo ug mabuhi kag dugay, kontento ug layo sa katalagman. May mga tawo nga labihan gayod katapulan nga bisan sa pagkaon kapuyan pa. Angay kastigohon ang mga bugal-bugalon aron ang sama nilang walay alamag makaton nga magmaalamon. Badlo nga ang tawong maalamon ug mosamot siya ka maalamon. Makaulaw og talamayon ang anak nga modagmal sa iyang amahan ug mopalayas sa iyang inahan. Anak, kung dili ka mamati sa mga pagtulid sa imong pamatasan, ginasalikway mo ang mga pagtulunan nga nagahatag og kaalam. Ang bakakon nga saksi nagpakawalay bili sa hustisya ug ang tawong dautan ganahan gayod nga mohimog dautan, sigurado gayod nga silotan ang mga bugal-bugalon ug mga buwang-buwang.